Nganong ang tao mamatay? Tungod sa sala. Dili pa sila gusto mamatay, tungod kay batanon pa sila. Dili pa sila gustong mamatay, di pa sila andam, tungod kay naa pa sila yung mga pangandoy sa kinabuhi. Dili sila gustong mamatay, di pa sila andam nga mamatay, tungod kay magminyo pa sila. Maminyo pa siya. Dili siya gusto pang mamatay tungod kay naa siya gikawilihan nga mga butang niining kalibutana. Siguro daghan siya kwarta, daghan siya bahandi, daghan siya negosyo. Dili siya gustong mamatay, di pa siya anda mamatay tungod kay maluoy siyang mabilin ang iyang mga anak, iyang asawa. Unsaon na lang kung wala nako. So daghang mga rason, mga kaigsunan, mga kagila. Pero wala gyoy ni rason nganong gusto, nganong dili pa siya gustong mamatay kay dili pa ko luwas. Sukad-sukad mga kaigsunan, wala pa ko na-encounter nga tao nga dili gustong mamatay kay dili pa siya luwas. Ang sagad nga ma-encounter nako labi nagmagsangyaw mi ning pangutana. Kung mamatay ka karon nay tay, sumbako in town, pastor, labngog pito ka ba? Ayaw pag-ingana, pastor, ayaw pag-ingana. So dili ni pagpanunglo ato mga kaigsunan, mga kagalana, realidad ni. Unsaon manato sa pagpakaikyas kung dili kita manumbaling sa maong dakong kaluwasan. Ang Biblia mismo, mga kaigsunan, mga kagalaan, unsaon manato pagpakaikyas kung dili kita manumbaling, kung dili kita magtagad ni ining dakong kaluwasan. Pagkaklaroha. Nganong dakong kaluwasan maging pastor? Tungod kay dugo o kaugalingong kinabuhi ni Kristo ang giula, mga kaigsunan, ang gibuhis. Klaroha gyud ang imuhang kinabuhi. Walay si bisan kinsa, walay bisan usa ka tawo nga makaingon siya nga buhi pa siya ugma. Kinsa may makaingon diya nga buhi pa ka ugma? Nabay makasiguro diri nga buhi pa siya ugma? Base na usa diri, duha or lima ba? Igna nga, oh pastor, makasiguro ko nga buhi pa ko ugma. Daghang mga tao nga nag-expect nga buhi pa ugma, pero wa na makamata sa diyang natulog siya. Kadaghan tao nga diretso ra mga kaigsunan, mga kagalaan. Walay si bisan usa ka tao nga nasayod kung kanus-a kuhaon ang iyang kinabuhi. Ang Dios lamang ang nasayod ni ana. Wa ko kahibalo, inig kaugma, mamatay ko. Wa ko kay balo, karong simanahan lang kukutob, karong bulanan lang kukutob, karong tuigan lang kukutob, na kumaabtan og year 2025. So walay nasayod. Simbako kay taon niya, pastor, labngog pito ka buntod og pito ka lahod.